Richard! Oh, tara, manglaag tag syudad. Ha? Laag tag syudad. Tinod ka na. Ako'y bahala. Oh. May no, kaya na-timingan nga nakailis na ka. Anay, Oh. ikaw bala. Tara. Sige, ato ta. Chard, nalang kita diri sa su. Chard, nanam kita diri sa syudad. Bantay-bantay ha. Tingnan kay mga kawat ng diri, mga maro. Naanatan ng syudad, Chard. Basta ikaw ha, bantay-bantay jud. Kaya pala kaya. Dalik lang sa kwa. Okay. Kaya di ka tumakulang niya. Oh, dili lagi. Ada, baktas. Nagsupiya. Ha? Di, relax lang, relax. Anong ka po na niya eh? Ano ka? Go lagi. Iyo pala ta ba kay taga-bukid ra ba ta? Pala ta ba nga taga-bukid ra ta? Ay, daga na pila na din siya eh. O din, mall no? Naduta dayo eh. Puting nakuha. Murag kalimawon, maong balan eh. Ayo pala ta nga taga-bukid ta. Purma ba formal? Ah, sige. Silain kita on. Sige, sige. Ha? Asa ka pang batato duke man kayo. Ingon naman siya nga manghi siya. Paboto na nako to diri ah. Gwapo ano yung luwa, oy. Mahalin ka ni 500, no? Paluoy sa tagiyaan eh. Tagbaw taon niyang gukod sa kuwa taon. Magkani kay kusog kay kumudagan. Parta na ni. Buta kayo ni. Buta kayo ni. Mahalin lagi ni 500. Oh, original po ligod. Ako nang ibaligya. Ngita kong tao nga pwede na ko baligyaan ani. Ito ko sa unahan. Bos. Tayo na rilo. Isa ko, Brad. Nga ko yung rilo. Isa ko. Barato na kayo ni. Oh, original. Tekno Marine. Bakit kayo ni si Mua, boss? Bakit kayo ni si Mua? Oh, ngayon kita magkano ba? Brad. Ha? Nanganay kayo ang kwarta, Brad. Bagsak presyo na na, bagsak presyo. 500 lang sa imo, 500. Oh? Oh, bagay kayo ni si Mua ba? Ato isuot, ha? Ha? Oh? Bagay kayo si Mua, ano? Isa lagi ko, Brad. Ano yung tigana? Nanganay kayo. Ha? May Ano wala lang nga ni man? kwarta. Kabalo ka, tagsara ka makapalit ng gunanin nga rilo ron. Bindot na, udig na siya, urod. Ya, di ka mo palit. Sayang ka pagkakataon. Makalilo na ka, oh. Ngayon ka ka, oh. Bante, naguna akong kwarta. Ha? Sige na, good. 500 na mong kwarta. Kapala ka mga eh. Kana pa nga makalilo na ka. Sige na. Hindi na ako, Brad. Balitan na na. Nanganay. Naman din kayo 500. Sige na. Hindi ka ni local, Brad. Kung sa'yo, local. Kita, bitaw ka ng pagka-urig ano, Tekno Marine. Original na. O, sige, Brad. Sige. Nakaraman din na. Na, okay na. Oh. Salamat ya, salamat ya. Naka 500 lagi ko. Walang kahirap-hirap. Makapaniod to nagyud ko. Asa man nindot nga karinderya di kaunan ha? Ah, dito. Dito ko mukaon. Magkano kayo napaligya to na akong rilo na akong kwan, snacks. Nakapanood to na joke ko.
kusog taon ko. Ya, salamat sa libre ah. Buat problema, Charles. Basta ako, mulibre dyan ko. Basta naalang ko iporta. Tessa, karon pa ko kita ng relo ba? Pinalit lagi na ko ya. Gaya O na. ba? Sinawa gud. Original. Uy, pila pod? 500. Gaya na. Basinggi ka na sa snatch ha? Dili. Asa mga kapalitan na? Sa mall, lagi ka. Ito si Snatch. Ayaw pangatik. Dili. Di kabalo ko nga kanang relo na. Di na basta-basta. Di ba ginanti ka nga dili ka magpatanga-tanga. O dili ka magpasagad. Sige lang mo dyan. Remembrance. Naguna ko niya. Karoon lagay ko kapalitan eh. Remembrance. Kabalo ka nga daghang kabuang dili. Diyo ka maminaw sa kuha. Kana, kantidad, pila na kantidad na? 500. 500. Sus, 500. Nya, napay porta. Wala na eh. Mo na karon. Ya. Tapos akong pamilito niya ya. Sus, nimo. Sige. Taplante kag pamilitiw niya. Pero bayari ko niya sa balay. Lagi ya. Lagi ya. Wala Sa- problema. Bayaran sa nato ning halo-halo. Chard. Murag ni nawa sa kuha, Chard. Tarong mo. Matay na nero. Masa hindi ka nagkambay kayo na? Nadyo na wala ba? Wala gyud. Wala gyud. Tarong yun mo. Daya, wala ka lang baligya sa gurilo ya. Ato. Matay no? Murag mo gyud tong tawhan na kung nakitaan ba. Siya gyud to. NANI?お前はもう死んでいる。 Gaya pa sa mata. Asa ka to? Katubong ko na. Char, diya sa ka, ayaw lakaw. Kaya na ko yung to na. A few inches later. Siya. Asa di lagi ka niya? Wala na kong maps eh. Unsa? Nawa, magulo kong kapita ka, Char. Ah, saan na to ni paguli?